Dagat ang nag-unang panginabuhian sa mga residente sa lungsod sa Dauis sa Bohol. Mao nga isip pasalamat sa ilang patron nga si Our Lady of Assumption, gisaulog ang ikatulo nga Panagat Festival kagahapon nga kabahin sa pagsaulog sa ika-299 Foundation Day sa lungsod. Adunay 17 ka mga contingents nga may apil sa street dancing competition. Diin dili lang indigay sa colorful costumes ug props ang nahitabo, kundi apil na usab sa pagsayaw. Abunda nga mga isda ang gipakita ni ining contingent nga dugang misayaw bitbit ang mga panggaw o wooden fish catcher nga mao'y gigamit sa mga mananagat. Unya misud kining mga babaeng bitbit ang mga banyera nga sudlan sa mga isda. Samtang kining laing contingent gamit ang mga basket, mipurma sila og mga bawd, fishing nets, paddle ug bandera usab ang props niining contingent samtang dungan nga misayaw sa musika. Sa katapusan sa ikaduhang higayon, gideklarar nga champion ang Barangay Bingag. Buot sa lokal nga kagamhanan sa Dauis nga mas bongga pa ang pagsaulog sa Panagat Festival sunod tuig.